Ay guys, while waiting nga moabot ang eroplano gisakyan nga Gerard, kantahon ako akong gi-compose para natuglit na. Tata titu perfa sa shin maoy ikalima da pertigyud nga suura daan paman sa una si Blanca anog na siyang bana si Tata put ay byuda na si Tito ulit tawo or daga sa shin merfa mga dalaga pa. Kung ang usa mong message og hoy manglaag ta tubagon dayon og hala sige larga bisan gani huwag klaro kung asa sila kung mag-abot na magkasinabot ra chicken dayon pang gasolina apil pod para snacks nila usahay sila usab mag-away ipag magdinasulay left the group dayon ang mo appear sa group chat dili na mo appear dili ra na nila ikatingala kay normal man gani kung magpinanghagay sila silang lima usara ang common factor nila maura ang pagka panhaan nila Blanca Tata Tito sa shin ug merfa forever gid nga magbarkada. Kung ang usa mong message og hoy manglaag ta tubagon dayon og hala sige larga bisan gani huwag klaro kung asa sila kung mag-abot na magkasinabot ra chicken dayon pang gasolina apil pod para sa nila usahay sila usab mag-away labipad magpinasulay left the group dayon ang mo appear sa group chat dili na mo appeal dili ra na nila ikatingala kay normal man gani kung magpinanghagay sila silang lima usara ang common factor nila maura ang pagka panahon nila Blanca Tata Tito sa shin ug merfa forever yun nga magbarkada. Lingaw na ako sa airport.